What's up sa inyo mga liog Team Gaba? Again, my name is Mayor Dodong. Na ako karon guys sa City of Immortals, diri mismo sa syudad sa CDO. Bali, magko akong tambal ni mama at the same time, tagaan ta mag-update kung unsa gid ang sitwasyon gid sa NMMC. Kay daghan kayo mga fake news karon about kada bitaw exaggerate ang balita towards daw sa NMMC kay delikado. Kada bitaw murag tawagan niya. Kana bitaw murag maghatag siya og kanang alarm bitaw sa mga tao nga gapamina og mga balita kasi daay isa ka radio station diri sa Cagayan de Oro no nga kana gina-exaggerate niya always ang balita ba where in fact dili siya maayo kasi imagine nimo ang mga listener nila, ang ilahang mga tawagan ni kanang mga viewers nila ba kaya murag gaka-alarma ba tungod sa ilang mga balita bitaw kaayo. So I came up with an idea nga total naa naman sad ko diri sa NMMC no. Why not ipakita na lang nako sa inyo ha kung unsay sitwasyon sa NMMC. And at the same time mo ni siyang update dito sa CDO nga mag face shield na lagi daw. So far okay naman siya kasi since fashionable man sad ang face shield nga ako napalit. And face mask of course importante gid siya na mag face mask ta and mag face shield ta no. Lisod kay mag-istorya guys. So inana siya ba? So and then pakita po na ako sa inyo kung unsa gyud sitwasyon, unsa mga kailangan buhaton pag naa ka sa NMMC. Try na ako na ipakita na ako sa inyo ang sitwasyon sa sulod sa NMMC. Okay. Usually ang safety measures gyud sa sulod sa NMMC is ano gid siya kanang siyempre naa ang alcohol, ang face mask, dili gid na siya mawala guys. Samot na karon kay i-implement na daw nila ang face shield. Okay, based ako observation, ako ban wala pa yung face shield. Kasol kayo guys, pag maka face shield bitaw ka, feeling nimo igang na gani mag face mask. Samot na kay face shield. Murag singot na gani ang akong agtang nga part tungod sa face shield. Igang siya guys. So sa mga dili komportable og igang, expect dili jud mo comfortable. Ako gani nga niwang gani ko og ga-start na gani ang singot sa ako tungod sa face shield. So by the way, ano dito ang exit sa mga sa NMMC, kanang mga out at sa tawag na kanang mga bisita, dito sa mag-exit sa OPD. And diri din sila maglinya sa front. Ipakita na ko sa inyo kung sa sitwasyon diri. Kana sila tanan nagalinya mo na sila ang tawag ni kanang mga OPD ba magpa-check up, mag-follow up sa mga check up. So kana siya nga linya pinagya po nila, i-maintain po nila ang mga social distancing and i-try na ako na makasulod ko later na makapag-video gyapon para pakita gid ako sa inyo kung sa update kasi ang NMMC gid guys sobra ka stricto sila in terms sa safety measures tungod sa aning COVID no. So mo nang inani lang ginabuhat nag-ano gid sila kanang social distancing, face mask tapos unya pakita na ako sa inyo kung sa gid buhaton gyud pag mosulod ka sa NMMC. Pag wala ka yellow card sa NMMC, ang mga watcher dere dili jud sila kasulod no. Kani sa yellow card sa pasyente, may lang ginabasihan. Gadodo ako sulod kay basin harangon noon ko giaten ko ano lang. Pero nato yellow card, mostly mga lang ginapangita jud dapat na yellow card. Try na tog sulod. Sir. Yellow card. Nakasulod ko. Kailangan ng yellow card. What sir? Oh. Lasong kamat wala. Nako man na. Thank you. So usually mo na ilang ginabuhat guys, maghugas ka sa imong kamot. Tapos magkuhaan ka nila temperature for safety measure gid nila. Tapos social distancing. So meaning pag mosulod ka diri, bawal na bawal gyud kung wala kay face mask, face shield. Gikan ka sa entrance, mo ni siya ang pasulod. One way ano lang siya, mo nilang main nila na dalan. Wala sila laing dalan diri kundi kanilang gyud. So sundere pag magpapag mga ligin na tambal. So na po yung mga ano diri ko ng murag watchers ata na sila nagulat. Nasa sa OPD na part. Sa mga OPD nga gani diri sa NMMC. Guys, mo ni ang cluster na sa NMMC na sila ceiling fan. Unlike before na grabe ka init. Karon na sila pa ceiling fan tapos sa distancing gyapon mga check up bitaw dito, mga follow up check up diri na sa tanan. Lunis kay ba mi o kay diri tunga sa kuan. Sa NMMC sabi kami ngaw ang supposed to be dapat ano gini siya dapat kay tao
puno-puno ang linya pag Lunes. So karon guys, yun na. Ang oras ko is 9 na. Ano kami mo? Murag sa blown ang NMC. Okay, and we're done. At sa mga nagbalak bitaw guys no, nga moani og sa Northern Mindanao Medical Center, follow lang ninyo ang safety measures, mask, face mask lang yun, face shield, at bring your own alcohol lang yun, tapos social distancing, dili magina mawala no. Pero as much as possible, mas better siguro every time na mag-ani kag NMMC, ayaw ka hadlok kasi pag mahadlok manggod ka guys no, kanto bitawng every time manggod sa isa ka sitwasyon, pag mahadlok ka, dili mag-function og sakto imong mga brain cells. So meaning dili ka makahuna-huna og tarong every time na kana bitawng mahadlok ka. So lahi man gud to, aware ka ba kaysa magpadala lang bitaw pud kasi imong kahadlok. And mas ang ina lang sa ako, mas better siguro you have to educate yourself kung unsa magid ang dapat buhaton. Dili ka magpadala ka sa mga balita, magpadala ka sa mga istorya sa tao. So to the point, mahadlok na noon ka og ani diri sa NMMC. Pero sa ako kung i-rate na ako ang NMMC guys no, unsa ka safety ang NMMC out of 10, i-rate na ako siya og 9. Ngano nakaingon ko og 9? Unang-una, lahi ang entrance sa mga OPD, sa mga kanabitawng inpatient, lahi ang ilang entrance, lahi pud ang entrance katong mga nagpositive sa COVID. Lahi ang building, lahi pud ang tawag na, lahi ang building sa mga kanabitawng ordinary patient, lahi pod ang kanang COVID patient, lahi pod ang mga nurses nga gahandle sa COVID patient, lahi pod ang mga nurses nga gahawid sa ordinary patient. So wala kay ang nga ikahadlok. Naara pod nimo kung magtinanga ka diri sa NMMC, kana bitong basta asa ko lang sa mga safety measure dito, social distancing gid ka. Mao din sa mga sulbad nga dili ka matakdan sa kanang ganyan lang nga COVID no. And basta sa ako lang, ayaw lang ukadlok every time mani ka sa NMMC, ayaw ukadlok kasi the more ka mahadlok, the more ka dili makahuna-huna og tarong. Ito lang po na ako i-clarify no nga ang kanabitang sitwasyon diri nga ginabalita bitaw gina-post sa Facebook. Guys, try mo ani sa NMMC para makita ninyo kung unsa ka safety, unsa ka organize ang cluster sa NMMC. Dili kay kanabitang mga balita-balita nga gabi ko no kakuan, gabi ko no kay nani inana. Ayaw mo pagtuon ng mga balita guys. It's ano lang na siya, it's pang-exaggerate lang siya, pang-pa-alarm lang siya sa tao. Okay? And basta sa ako lang, ayaw mo kahadlok kasi the more ka mahadlok, the more ka dili makahuna-una og tarong. Again guys, my name is Mayor Dodong. Kita-kits sa to ang next video.